and Drama presents Handumanan Sa Kaawit. Maayong adlaw kanyang tanan nga mga suking tigpaminaw nining handumanan sa kaawit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Lark. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan. There's no easy way. Ano pala siyang kaagi karon? Mao kining usa ka lalaki nga taga Ibu, Lapu-Lapu, City, Cebu. Ang atong matatampo nagdasangan nga Lark. Unsa? Makigbuwag ka na ako? Ko, Nga naman, unsa may saan ako nimo? Lark, ayaw ragod ko binuang gigingon ani. wa man ko magbinuang. Di na ko gusto nga padayonon pa ni. Kaysa tinuod lang. Wa man gyud ko ma-inlove nimo. Abi na kong lahi ka sa mga lalaki. Wa pa siya di kay Ayo. Sa may di maglagot sa imong gibuhat, oy. Niabot gud mo 5 ka buwan, ha? Imagine 5 ka buwan. Yang moingon ra ka nga, wa ka ma-in love niya. Mas may nasultihan ako sa tinuod kaysa mulaom siya nga nami padulngan. Ikaw ba? Ikapila naman na ni mga uyab, boy. Wa man gyud magdugay ni mga uyab, boy. Naambot ay. Murag wa pagig ko yung nauyunan nga babae. Ha? Murag na ikuon. Uy, Murag na ako'y gipangita nga wa pa na ako makita sa mga babae nga nagkarelasyon ako. my Lark. Lark, patawag ka ni Ma'am Ninit. Ganun mo ko no? Now, may bawi. Basta kay pagtuon ka sa opisina ng abot ni mo. Tanti ko na kayo. Lingkod, Salamat, ma'am. dili na lang ikadugay-dugayon pa. Na ako'y good news nimo. Unsa man na, ma'am? Ikaw mo'y usa sa napilian isip supervisor. Tinuod, ma'am? Yes. Og base sa imong performance, o yun ko nga ikaw mo'y supervisor. Og nagkasabot na ang tanan nga i-evaluate mo. O gayo ka bala ka. Tudloan tikas mga trabahoon para mahibaw kang daan. Kana kung andam kang mohatag og oras nako. Sige, ma'am. Way problema na ako. Buhaton ako ang tanan para ako mo'y mapili isip supervisor. Kano sa bata magsugod, ma'am? Good job, Lark. Daan pagid lagi ko nga kaya kaayo nimo. Salamat kay ma'am. Dili lang unta mausik akong pagtudlo nimo, Lark. Good luck sa imong evaluation, ugma. Salamat, ma'am. Congratulations, Lark. Ikaw na gyud ang bagong supervisor. Salamat, ma'am. Dili na ako makabutong dili patungod nimo. Dako kay kog utang kabubuton nimo, ma'am. Salamat kayo. Lark, daghan og nagtan-aw nato. Oh. Hugot kaayong imong pagkakos. Oh, sorry. Sorry, ma'am. Tungod lang ni sa sobra na kong kalipay. Ug wa ko may baon sa untigas pagbayad ini, ma'am. Na ako'y paboritong kananan o nag-crave ko silang pagkaon. O ba nilang ko dito? Okay na ko, ana.
Mo ba? Sininit na sad imong kuyog. Ubay. Murag nagsige naman na mag-uban-uban anang ninit sa gawa sa opisina, no? Ano saan naman kung may buti pasabutan na, ha? Daghan lagi may hisgutan bahit sa trabaho, bay. Oo. O ganahan ko makikauban niya. Kay daghan ko makatunan. Mo ba? Dili sama sa ubang mga babae nga akong nakarelasyon nga, wa gitan. Ay. Wa pa'y mga buot. Murag duda naman ko nimo, Baylart. Ha? Ngon sa man? Obserbahe ko nun imong kaugalingon, bi. Kay murag nakagusto na ka anang ma'am ninit nimo da. Murag in love na ka na niya. Unsa? Dili na gid mawa sa kung ano na gisulti ni Bayroy. Ay. Pero may nabantayan ba sa gid ko sa akong kaugalingon? Murag lahi ang akong na-feel karon nga si ma'am ninit na ang pirmi na akong kuykuyog. Love na nako siya? Ha? Unsa tong gisulti nimo? I love you. Ay. Oh, kay bawo ko nga wa kay gusto nako. Pero dili ko mahimutan kung dili na ako masulti nimo. Og bisan og dako-dako ta ugap, pero wala na ako ma-feel sa mga panahon nga mag-uban ta. Maura to, ma'am. Bisag gusto na ako nga mauyab ka, pero I love you too. ma'am. Ma'am, Ayaw kong ingna nga pagmamlang gihapon ka na ako karon nga uyab na ta. ha? Uyab? Kita na? Yes! Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like Net, duga naman kita. Magminya na ka ta. Sure na kit ka? Oo. Dili ko gusto nga mawa ka pa na ako. Love ka tika, Net. Love sad kaayo ti ka. Maong sige, magpakasal ta. Salamat! Salamat! Salamat ninyo! Net, o man, nakapit ka sa kong mga gipapalit ni mo? Uy, hala, o di ay tuod. Nalimot man ko dong, uy. Ah, grabe ha. Bago pagani ko na nawag ni mo, unsay gusto na ko ipapalit, nalimot dayon ka? Naamagot ko higyo na ako na andong. Unsa man na? Mas importante ba ba na kanako? Mugawas na lang kong balik. Magpalit ko. Ayaw na, ako na lang mo gawas. Bay, harsh ra sa kay ka, eh. Di ko ganahan magtanga-tanga eh. Kontra kay na akong tanga. Ako ba? Simple lang butang. Di mabuhat. Bida. Nakabantay ni ko nimo ba? Nga dali na kay kang muinit imong uba. Dali na kay kang masukuan ng ninit. Bay, igdaran na ba yan ang asawa nimo? Usa na sa angay nimo nga naon munta. Sabtan as ninit kay imo nang gipili. Bay. Dong, akong gihire nga akong pag-umangkon nga may moabag-abag na ko sa mga trabahoon. Ilabi na karon nga busy kaayo mi sa opisina. Mayo hinoon.
Aron na makapahinomdom nimo kung malimot ka. Kano sa magsugod? Pwede na kang magsugod ron, Ella. Salamat, ante. Nice to meet you, Kuya Lark. Lark na lang. Ano ng pagkuya? Nice to meet you too. Tuod, ay dong. May lakaw ko sunod si Mana, ha? 3 days mi dito sa bagong branch sa among kompanya. Nahibaw naman ka aning bag-o na kong trabaho nga ako man mauiibala nila pirmi kung may mga seminar, diba? Sige. Why problema? Salamat sa pagluto og panihapon, ha? Way sa pa yan, Lark. Wa man si ante. Maong, ikaw lang una mo akong serbisyohan. Mawaw sad ko nga magpahayahay ako din unya batanon pa ko. Ligon pa kayo glawas. Maunay na kanindot aning batanon pa kaayo, Lark. Ila. Inong biduol ka na ako. Wa ka ba magpangita og batanon, Lark? Escuato. Usa? Sige na mong himog niladro nila sa pag-umangkot ang isang masawa. O bay? Lahi ka ng batanon ba yoy? O, Makatagbog yun. Kaya bang... Ay, nagmahay na mahinoon ko bay? Nagsugod naman kong mahay noon anong gipakas lang ako sa ninit. O nga, karolan ako nakaila si Ila. Wala gid Bay. kay amor nako, Lark. O, ninit? Bay, manawag ko pagbalik. Sige na, bay. Ninit, ganinar ka diha? Oh. Og nadungog kaayo na ako nga nagmahay kang gipakaslan pa ko nimo. Sorry. Sorry, Ninit. Mahal man tika, pero niila ko maka-feel og thrill og satisfaction sa kama. Ikaw, tiguang naman ka. Dili naman ka makahimo sama sa... Husto na. Wa na kay respeto na ko, Lark. Kung mahal pa ko nimo, dili ko nimo pasakitan. Dawat ko nimo kung unsa ko. Sorry. Pero si Ila na ang gusto na kong makauban. Og nagtuo ka nga nakagusto ka ni mo, Lark? Ha? Oh, nisugot ko nga na mahitabo na to. Pero wa ko'y love ni mo. Duwa rin ako, Lark. Pagabi ni mo, wa ko magmahay nga ako ni gibuhat. Kay nakita na ko nga dili ingon anak kabugat imong love sa akong iyaan. Maong sorry, Lark. Pero wa kay mapaabot na ako. Ila? Tungod atong hitabua, naka-question na lang hinoon ko sa akong kaugalingon. Nga, murag ako gyud ang may problema. Og dili ang mga babae nga akong nakarelasyon. Sa pagkakaroon, waon ako musud og relasyon. Dinhi na lang kutob, og daghang salamat sa pagtagad nining akong suwat tampo. More power, RMN.